Bali ang movement sa sakyan na nasa pala. Bye bye, ayaw. Mga tropa mo na kinikaroon ang pagawas sa biktima mga katropa. Namatay, ngayon na lang tandog ko namatay. Natawagan din na mapunta sa dagan na. Lipit yung lipit. Lawas sa pulo. Ay wala mabuti rin. Tigman, sabi ko lang tigbaw. Dito na ito sila. Dito grabe dyan. Basta may kasunod. Bago na karon. Ang touch me. Yung tag mo, shut up! Ano ito siya ron? Kuya, good friend ay. Kuya ka to eh. Daron to kita lang ko. Yung admin mo? Iyo pa niya. Dili. Wait, best friend ako. Kabot na niya di kasi. Kabot din ito. Kabot. Balik tag live ha kaya hindi mo putol ganina. Walang signal istilan mo. Bikas pa nag-live kayo. Nag-program ito. Ang driver na mo. Kita na ko. Ate ba? 1 inch ko na tara ko. Benisa. Babaw mo? Oo. Ano yung mga arbas ko sa... Tara, magamit na dyan din siya. O kita ka? Mungkawas din na siya. Lingkamot din na siya. Naglihok? Ujab ba? Walang ulo amag. Kulog. Kulog na siya? Oo, may lalo. Wala. Kasi lalo mga kumander. Ano ang mula? Ito bitang katamilya. Okay mga katropa, live gyapon ta karon ha. Karon ni agyapon. No gi-rescue gyapon nila ning usa sa mga sakay niini, murag gituhuan ning usa ka driver mga katropa. Kini nga maong gi-rescue nila karon nga hangtod karon nga mga orasa na ipit pagyapon dinhi sa sulod mismo sa kini nga truck mga katropa. Kining bound truck mga katropa hibilip ni naikarga kini nga backhoe no mga pison di ay ay karga nga pison mga katropa. Dayon matud pa sa tuwa nga nakalap nga mga impormasyon ka ganina nga kusog daw no nagpadagan kining maong driver niini og ning takilid ako ning karga niini nga pison no sa hangtod nga na outbalance og nahagbong diri sa may barangay Nilo no Nilo Maragang na ni Maragang ni. Ubos sa Dakong Cross. okay so sa barangay Maragang
no sakop sa lungsod sa Tigbaw mga katropa nga tigpaminawan. So matud pa sa ato ang siguro pa sa to na interview kaganina mga tropa nga matud pa sa nakasunod daw nini nga kusog daw no ang nakapadagan ni gikan dito sa itaas nga bahin hangtod nga na kuan na ang bako nini o bako kini nga pison no nagtakilid daw kuno sa sakyanan. So karon mga katropa no nakita gyud po nato mga katropa nga nagpadayon gyud og rescue no gikuha gi sa may mga katropa kay nakita nato nga ning agay-agay pamanggot no sa so, pabuhi kay siya. So salamat kita nga naapagid say kuan no napasay kinabuhi mga katropa. So as of now nagpadayon gyapon mga katropa ang pag-rescue nining maong individual no kung asa sakay niining usa ka 10-wheeler truck nga heavy lift no nga sakay sa usa ka pison paingon daw kuno ni sa bayog no? So padayon gyud punta karon live mga katropa makita nato sa toang live coverage karon mga katropa nga nagsinggit gitawon sa kasakit no kining maong murag gituhuan nga maong driver no ang kining maong gi-rescue karon mga katropa. Although nanay na-rescue ni ini ug usa na ang permadong patay gani. Doon ayon na doon murag duha pa no ani asa ilalo mga katropa nga gi-rescue. Karon mga katropa. Ang patay nagawas na. Saan mga pangawas na? Ano nga murag duha pa na diya? Ang naging patay dahil niya. Isa niya, lalo? Ang duha pa na. Ang? Dua tulabing. Wala tulabing. Ako number niya. Ano number tulabing? Tulabing nila isa na eh. So usbon ako makatropahan ay tabo kini sa barangay Maragang no kaganinang alas 10 kapin kung kulang sa hapon no karong adlaw. Usa ka 10-wheeler truck nga naikarga nga pison no ang nahagbong diri sa pangpang nga bahin sa maong barangay nga isgutan mga katropa kaganinang nga hapon no nga kumpirmado na nga nanay isa ang nakabsan sa kinabuhi ug kining usa karon nga individual nga gi-rescue pa gyud kay naipit mismo sa sulod ni ining maong truck mga katropa. Kining truck usa kini ka 10-wheeler truck nga naay heavy lift type. Ang karga ni mao ang kining kuan no kining pison mga katropa nga aniar po diri nahagbong. So gikan diri mga katropa makita na to nga gikan dito sa taas nga bahin no. Medyo taas-taas gid nga bahin mga katropa ang gihagbungan ni ining maong 10-wheeler truck na ikarga nga pison mga katropa nga tigpaminawan. No pilapot kapunuan sa kahoy nga pasirit ang gilatos o gibanggaan ini no mga katropa nga wa gid tawo nakapugong tungod sa kabugat gyud sa karga niini hangtod nga ming takilid og ning hayang sa dinhi nga bahin mga katropa nga tigpaminawan. Sa karon gi rescue pa gyud ang kining maong individual dinhi mga katropa nga wa pa gyud pud ato may bawi og kusay mga pangalan niini no unya mangita tagdugang nga mga impormasyon may tungod sa mga pangalan ining maong mga biktima nga sakay nining maong 10-wheeler truck nga nadisgrasya dinhi sa barangay Maragang sakop sa lungsod sa Tigbaw mga katropa nga tigpaminawan. Mo ni ang kapitan sa upper ni Joel Guapak. Driver nini. So sigod pa sa kapitan mga katropa sa may barangay Nilo ni nga kapitan no. Junel Guapak. So batok pa sa taho mga katropa nga si Junel Gumapak. Gumapak ang kining maong na-rescue karon no kining na-rescue karon mga katropa no driver ni no manghod din siya sa igsuon o sa asawa ni barangay kapitan sa Nilo Tigbaw no karon nga gi-rescue pa sa tuang buhatan sa Bureau of Fire Protection mga katropa
karon now murag ulan ra ba no mga katropa. So nag-ulan. I hope nga dili gini mo dayon ning ulan na mga katropa. Kay usa ni sa makapalisod sa pag-rescue niining maong individual mga katropa nga asot now no na naipit pa gyud niining disgrasya karon. Or balong suga. Suga. Dari gitu, ready. Permi payung. So balik ta mga katropa ha. Kining mao nga Junel Gumapak mga katropa ha, taga Sumadat Dumalinaw kini. No mga katropa, asuk now no siya ang gi-rescue na karon sa buhatan sa Bureau of Fire Protection. Kaganina mga katropa mintingog pa ni ingog pa gining agay. So kaganina mga katropa mingsinggit pa ni siya agay no. Murag karon murag wa naman. No, naman kasinggit pero ato pagyapong gisundan kining maong panghitabo karon mga katropa. Sa ato pagyapong gisundan kining maong pag-rescue karon sa buhatan sa Bureau of Fire Protection. Nakalaya to? Yan tadi bisa sa si Junel Gumapak. Mao ni sila og lungsod sa kuyog. So siguro to mga tropa ha karon gi-rescue gyapon ang driver nini nga si Junel Gumapak nga taga Barangay Sumadat Dumalinaw, Zamboanga del Sur. Kung asa siya na lang ang last karon nga gi-rescue mga katropa. So sa pagkakaroon mga katropa ming bundak ng ulan. Panahon na nga ato gid sa kulit kay murag silong gid silong. Dito ang bayong mo. Natawag nito mga kwan. Sorry. Lumay nang kanang dito. Lumay patay-patay. Signal na. Ha? Paka ba? Wala. O kaya yung wala pa naman mo. Wala, naman payong ko daw. Nindot payong original. Nakita. Kulma sa bidong ha. Ito ko naman muli ko. Jinggit naman ito ganina. Uwad man siya no ba? Taga kuan ni si Junel Gumapak taga Sumadat. Gumapang. Isa na lang dahil na. Ha? Isa kay tulo. Kasi tayo balik. Dito gamay to. Unang kamot mga katropa no. May makita na kamot dia. Op. Tabunan ng kamot no. Nay kamot dia nga ni Gima o kaniya. Sumunay kamot sa biktima ni singa na daw. Junel Gumapak. Taga Sumadat. Sumadat Dumalinaw. Ay ato ba. Grabe na rin, way na mga gamit ang di montar karon sa BFP no, dining panahon na.
para lang yun masalbar kining kinabuhi sa biktima nga nasa ilawong nga bahin. So si Sir Franza ang kanhing ang hipi sa BFP Tigbaw. Dinakitan karon si Sir Franza ang hipi sa BFP Tigbaw. Baway ra. Sino kuya pa na na? Basi nagbuhi pa na. Okay na, hatan na pa yung nila. Okay na. Salamat kayo dong ha. Balik na rin mo ulan ha. Singalan mo dong? Eric. Aaron. Salamat ni Dudong Aaron nga nagpaulot sa tong payong. Paday eskwela dong ha. Driver, ang atas kapitan. Kapitan may gahingon. Kapitan mo na ito. Oh, kana. Naman si kapitan na. Naman si kapitan ulo ko. Ito yung kanon. Okay na dyan ito ang kapitan diri sa may barangay Marabang. Pagrumbao na yan sabi ko pila na usab ni kan gayon ni nahitabuan din kay kamusayran. Dili na inyong duha tulo ang nahitabuan diri. Grabe ang mga pangitabo rin dapita sa may Maragang Tigbaw mga kapunan. Nagkaroon din sa kapitan ulo siguro at nang may nabi niya. So pag-live na to sa primero pa kanina, naglihok pa to ang kamot gusto mga wonder. Unya karon pinakaminuto kumikan naging kailisod kayo kuhaon ang maong babag ang nakaali ang nakaipil niya lisod kayo kuhaon kumikan sa kagahi sa maong dapat sa mga sakyanan mga wonder din mura wala na ganyo pero di pa ta kumpirmadohan ng tipsan yun sa pinag
Wala mga kahoy niyo. Mga kahoy, puli sa iyang gilid. Asa ang gitar truck? Kita ligid dito. Kita exact. Ini yang lihat orang ini. Mereka buta kalau ini. Ini sih memang dapat niya. Pero wala na. Oh, ni singgit ini na. Ini ko dugay to. Bago mo to tayo. Light. Tenang mga ano, tenang mga power light one. Mana yang ada ini? Luas tenang mga. Belum pernah berapa? Kambang ka. Oh. Jadi bisa minum kembali lang. Boleh dia ikat ilaw di bawah. Kembali itu lang pahakan lang. Ito agad. Masa nagigil kembali lang. Ini may kuyaw dito. Ha? Kuyaw dito. Wala na. Dakan jeno. Lai, dakan gina masak dito. Ya bijak ya, ya bijak kan. Ini kasi babor tahan ya. Dapat ilkiyo dito kasi babor. Ha? Tubig. Wala daw, ayaw niya na. Dari na namin, be. Kuhala. Ako nila, isa kayo dilaw nila. Ako mo nang kuha. Layong alok kayo. Udo dito ka kanina. Bayang yung ilang tang-tang nila. Nah, produk dari lalu mas produk. Kenapa bos? Dagang apa begini bos? Kita ada decision kan, ini ada doktornya. May tao rin to, bago.